Himas riha sa bugnaw nga silda ang usa ka mag-uuma. Kinihuman masikop sa mga barangay tanod gumikan sa pagdaldala niini og ilegal nga armas sa may barangay New Visayas sakop sa Trinto Agusan del Sur niadtong nakalabay nga adlaw alas 12:30 sa kadlawon ang takna. Suspek gila nga mao si Ronnie Mainit Alayaay, 47 anyos, ulitaw, mag-uuma nga residente sa may Purok 1, barangay Pulang Lupa. Sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan, gireklamo si Ronnie tungod sa alarm and scandal violation nga gihimo niini pinagi sa pagsiyagit-siyagit sa gawas sa usa ka panimalay atol sa tungang gabii. Diin nasayran kini sa mga tanod nga lango sa ilim ng makahubog samtang gadaladala kini og ilegal nga armas niadtong higayuna. Sumala pa sa suspek nga igo lang sila nag-inom-inom niadtong higayuna samtang mupauli na unta siya, kalit lamang siya matudpag gibaklid o gidakop sa mga tanod og didto nakuha sa iyang posisyon ang kalibre sa armas nga 3516 revolver nga dunay sulod sa 5 ka bala. Kanang nag-inom-inom sa balay sa kuan kanang ugangan anang bahay ba kanang kumpliyan ako. Nag-inom ana unya pag uli na ko agyanan man ang ilang balay. Iagi ko ako kay balong patangan na day ko niya makagawad. Dayon diretso na ko. Gibaklid ba gyud tong mga CBO. Diretso kap sa akong hawak. Siyempre, nagdala ko gud po sila kay gabi igod, di pa nang depensa na ako. Pero kato po sila wala ko to gamit og giabuso. Sumala pa usab ni Police Lieutenant Abelardo Labis, ang Deputy Chief of Police sa Trento MPS, ilang ipasaka ang kasong Republic Act 10591 tungod sa paghupot og illegal nga armas. So ang maong suspect no gi-turn over diri sa police station kauban ining atong apikon nga kagawad ang barangay tanod. O karon ang atong mga kapulisan no prepare na sa dokumento aron isangat sa iya ang kaso nga violation of RA 10591 o Omnibus Election Code Batas Pambansa 881. So, naana si karon ang suspect na sa atong kustodiya. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok sa 105.5 Brigada News FM Trento Agusan, The Music and News Authority.